Maayong gabii, mga ka-idol, kini nga video para ni pahibalo sa inyo ha na mag-recording ko karong gabiona kay naa ko'y nahuman nga kanta. No? Bisaya version gihapon. Ha, paabot mo ha. Unta i-share ninyo. Ah, i-share sa kadaghanang way tao. Daghang tao, siyempre daghan gud. No? Maayong gabii ninyo ada, mga ka-idol. No, dugay-dugay ta nga wala naka-upload kay ngano. Ah, kay usahay 163 man ta. Diba? Kini nga video pahibalo ni ninyo nga gahimo ko kanta. Dili sa ingon nga di na ko mobuhat og kanta. No? Mubuhat gyapon ko kanta, nawa nakabuhat ko kanta. Kini nga kanta akong gibuhat, medyo katawanan ni siya. No? Katawanan nga daghan tag lesson nga makuha nga sa atong kaambisyoso, kaambisyosa, kita ra ang maalaot ana na siya, mga ka-idol, no? Gihigda-higda ta karon, medyo kapoy ang inyong ka-idol, no? Siyempre kamo ang akong idol, no? Gapakita ko ninyo ron gahimo kog video, no, diri sa akong mobile, no? Diri lang ko mag record, no, para magpahibalo ninyo nga karong gabiona mag-recording ko na ako i-record ni kanta. Medyo lisod-lisod di siya nga kanta kay kuan ni siya sa Bohemian Rhapsody nga kanta, no? Medyo lisod-lisod. Eh, pero paningkamutan na nako from Queen, no? Credit to the owner gihapon ta, no? Salamat sa mga nag-comment sa akong video, no? Katong ingon ko tagsa na lang ko magbuhat, gihapon ko, pwede gid ako sa gunsunon, no? Ingon sila nga at least makapalipay ta sa uban. Ah, siyempre tama na siya, no? Pero usahay lang guo lang jud kay ko, mga ka-idol, nga pati haguan ako sa akong video nya may ana lang. Pero okay sa mga comment nga nagpasalamat po ko sa mga comment nga mga inato, mga positive nga comment, no? Pasalamat po ko ato, pero dili man ingon nga muundang ko, maghimo gihapon ko ha, mga ka-idol ha. Ah, oks na oks tang tanan unta. Ah, walay problema, problema mulabay lang. Siyempre ang problema moabot, tapos na napoy mulabay, tapos na napoy moabot. Gitawag na siya og circular lang, mga ka-idol, no? Balik-balik lang na namang kinabuhi nya, mga ka-idol. Magpaalam na ko ninyo, no? Magpaalam ko ninyo kay iandam na nako ang mga kagamitan kay magbalik kog record. Daghang salamat, mga ka-idol. God bless ug maayong gabi og happy Sunday.